Hello, maayong buntag sa tanan. Aniya na usab kita sa lain nga bahin ni ining atong panagisgot-hisgot. Gusto lang nako i-share akong gibati karong buntaga. Naglungot-lungot yung kung ako gining i-share kay gusto kong makatabang pod. Pagmata na ko sa buntag, di ako sa among balay, nakaingon ko nga, Lord, salamat kaayo kay maayo ang panahon karon, maayo ang pagtanaw-tanaw nako diya sa palibot. Hayag pero bugnaw. Nakaingon din ko, Lord, salamat nga dili ang adlaw karon dili parehas atong niagi mga adlaw. Apan sa diyang milakaw nako sa among balay, kagawas nako, nabati na nako ang kainit, nakaingon ko, Lord, grabe man di ay kainit. Unsa naman ni? Diha na rin nagsugod akong pagpamalandong samtang naglakaw ko. Nga kung karong mga panahon na, sa alas 7:30 sa buntag, makasinati ko og grabe or makasinati ta og grabe na nga kainit. How much more sa umaabot pang mga adlaw og mga katuigan. Grabe ang akong dili na ko maisip ang kasakit nga akong gibati nga mamalandong nga sa hinay-hinay nag-anam og ka worse ang atong kakasinati nga kainit. Nganuman bunga raw sab kini sa atong mga dili maayo nga binuhatan. Bunga kini sa atong pagpasagad. Bunga kini sa atong pagway pagpakabana. Tungod kay simple nga pagsunog sa mga wrapper, sa mga makaon, pagsunog sa mga plastic, pagsunog sa mga cellophane, kini dako kayog impact diha sa atong kinaiyahan. Tungod kay kini ang hinay-hinay nga muguba sa atong ozone layer. Unsa man ning ozone layer, mao ni ang nag-cover sa atong adlaw. Paghimo sa Ginoo sa kalibutan perfect kaayo. Wala kitay mabati nga kainit, kundili igo-igo lang nga painit sa atong makauga sa atong mga nilabhan, makauga sa unsa may atong ipangbulad. Pankaron, grabe. Ang atong masinati karon nga kainit. Ganina sa 7:30 nga pagawas na ako sa among balay. May imagine ako ang kainit parihas na kaniadto mga 1983 padung sa 1986. Kuan pa kaayo na ang kainit. Kani nga kainit karon makompare nako niya ng mga tuiga, mga alas 10 padulong sa alas 11. Tiaw mo na, kadako sa diferensya. Sa una ang alas 7:30, pwede pa ta magbabad sa bata. Diya sa gawas, tungod kay vitamin D nga ma-expose sa sunrise niya ng mga alas 7 padulong sa alas 8. Pero karon, my God, alas 7:30, ibabad nimo ang bata, magka-sunburn na. Dili na siya pwede. Ako lang kining gihisgutan mga igsuon tungod kay nakaingon ko. Grabe kadako og impact ang atong mga binuhatan. Ang uban moingon nga gisilutan na gitaan ni sa Ginoo. Pero dili ni sa silot mga igsuon.
Kundili resulta kini sa atong mga gipangbuhat. Resulta sa atong pagkaway pagpakabana, sa atong pagka-selfish. Nga naman, usahay ang uban maghaling o kalayo sa mga panimalay, mugamit og plastik, mugamit og rubber, kay nga naman, aron dali mahaling. Grabe. Nay uban nga sultian nimo nga dili maayo ang rubber sunugon, dili maayo ang plastic sunugon, dili maayo ang cellophane sunugon. Dili mo tuo. Gahig ulo. Tanawa karon. Sila ra ba ang nagsuffer? Kitang tanan. Walay gipili. Busa panahon na gid karon nga mahigmata kita. Nga kinahanglan aduna kitay pagpakabana diha sa atong kinaiyahan. Grabe na kaguba sa atong ozone layer karon mga igsoon. Tan-awon nimo ang adlaw, grabe na kaklaro, grabe na kahawan. Buti pasabot wala na gyud tong mag-cover. Kung do naman gamay na lang gid kaayo ang nabilin. Akong ipaabot kini kaninyo nga aduna pa kitay mahimo nga ginagmay, bisan ginagmay nga pamaagi para makatabang kita nga hinay-hinay mapabalik nato ang atong kinaiyahan. Hinay-hinay nasayod ko nga pwede kini siya nato ipabalik kung gusto nato. Mag-effort kita, maghago kita, dili kita dili lang magpakabana. Kinahanglan maghatag kita og atong effort. Maghimo kita sa mga steps or mga butang nga pwede nato himuon. Una, undangon nato ang pagsunog sa mga plastik. Undangon nato ang pagsunog sa mga cellophane. Undangon nato pagsunog ang mga rubber. Aron dili man siya mapulian pero mahunong na ug dili na kung do na pay nabilin diha na lang taman. Dili kita magpaka-selfish nga gusto ta nga hinlo atong palibot. Gisunog na to tanan basura. Apil ang mga plastik. Satisfied ta, nalipay ta kay hawan atong pananaw diha sa atong palibot. Apan wa kita masayod nga dako kaayo ang epekto niini sa atong kinaiyahan. Unsay atong himuon karon, hinay-hinay kita nga magtanom sa mga kahoy. Kaning kahoy makatabang kini. Pagpabugnaw sa atong palibot, pagpabugnaw sa hangin nga muhros, tungod kay ang kahoy maghatag og oxygen. Kini usab ang moabsorb sa mga carbon dioxide nga ipagawas gikan sa mga sakyanan, ipagawas sa human beings o sa mga animals. Makatabang kini para ma-minimize ang air pollution ug makatabang kini makapabugnaw, maka-refresh atong hangin tungod kay maghatag man kini og oxygen. Simpleng pagtanom sa garden diha sa atong palibot, sa atong mga balay. Utan, mga bulak, tanan nga mga tanom nga pwedeng mutubo diha sa atong palibot. Himuon nato kini tungod kay kaning mga tanuma makahatag og oxygen. Ako mga igsoon diha sa among balay, bisag sagbot nga akong makita, akong bunyagan tungod kay ayawat na ba lamang nga aduna kini ika-contribute nga oxygen, makahatag kini pabugnaw diha sa hangin nga akong ihanggap ug sa uban usab. Ingon unta kita ni ana, dili unta kita magpatuyang lang sa atong kaugalingon sa walay paglantaw sa kapakanan sa uban. Ako
Ako mga igsuon, daghan kog buhaton karon nga adlaw, daghan kog nakaprogram nga buluhaton. Pero ako kinigihatagan og panahon nga akong i-share kaninyo. Tungod kay naglungot-lungot ang akong dughan. Gusto na ako ipagawas ang akong gibati. Nga kahadlok. Wala ako mahadlok mga igsoon sa akong kaugalingon. Tungod kay tigulang nako. Dili na maihap na lang ang mga adlaw nga magpabilin ko sa kalibutan. Pero ang akong gikahadlokan, ang mga kabataan nga gipanganak karon, unsa na lang ang kalibutan nga ilahang puy-an? Makalahutay pa ba sila? Kita, kung karon init na ing ani na kainit, ma-imagine ba nato after mga pila ka years kung unsa na ka worse ang atong masinati? Kinahanglan ato kining pamalandungan mga igsoon. Hinuktukan nato og atong pangayuan og panabang diha sa Ginoo nga unta ang tanan mahigmata na, ang tanan magpakabana na, ang tanan muhimo na og mga lakang aron mahunong kini, or dili man mahunong, matabangan kini aron masundan. Dinhira ko taman ug daghan kayong salamat.